Layko Gitogotan Pagpakalawat. Ang atong santos nga simbahang Katoliko nagtugot sa mga layko sa pag-apod-apod sa balaang komunyon. Ang kanon numero 230 nag-ingon nga kung gikinahanglan sa simbahan ug walay mga ministro, ang mga layko mahimong muabag sa pag-apod-apod sa balaang komunyon. Sa kanon numero 910 nagtino nga ang layko usa ka ekstraordinaryong ministro nga nagpasabot pwede ra sila muabag kung adunay dinalian nga panginahanglan. Atong mabasa sa Mateo 14:19, unya iyang palingkod sa kasagbutan ng mga tao ug gikuha niya ang 5 kapan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug ipagaspikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinunan ug gihatag usab kini sa mga tinunan ngadto sa mga tao. Sa buhat 6:2 ngadto sa 4, busa gitigom sa 12 ka mga apostoles ang tanang tinunan ug giingnan dili maayo nga palabihon namo ang pagatiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon pagpili kamo 7 ka tawo nga adunay nga uban kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining pagiha makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pagampo ug pagwali. Sumala sa Vatican II ang mga laykong ministro, lay minister, mao ang mga dili ordinaryong sakop sa simbahan nga pinaagi sa bunyag, nagkaambit sa misyon ni Kristo, isip pare, propeta, ug hari. Nalatid kini sa dokumento sa konsilyo sama sa Lumen Gentium ug Apostolicam Acto Citatem. Ang matag binunyagan gitawag kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili lamang kita yanong tigpaminaw kundi aktibong katabang sa simbahan. Ang ikaduhang plenaryong konsilyo sa Pilipinas, Pisipito, kitang mga layko, ihulagway isip mga kaubang responsableng tinunan nga adunay importanteng misyon sa pagbag-o sa simbahan ug sa atong katalingban. Salamat sa itong mga YouTube subscribers nga hapit na taon sa grasya sa Dios niabot og almost 50K. ug sa ato ang tig-upload sa atong YouTube record diya sa Kingdom of Saudi Arabia ang atong isuon nga si Engineer Ver Organisa. Salamat.